Ni alam ko ipangutana, Okay. kini nasulat sa Daniel 8:14 Okay. nga naghisgot mahitungod sa 2,300 ka mga adlaw Mhm. nga magukma man ngadto sa 1844 Okay. na maun sa kumana niini. Mhm. Ang akong pangutana, Pastor, asa man ni gibase nga kalendaryo nga manong natukma magyud sa 1844. Okay, kani nga imong gigamit nga gitawag nato Daniel 8:14. Permiro gigamitan nila ni og kalendaryo sa gitawag nato og kalendaryo nga available sa atong kalibutan. Mo na nga ni come up sila 1843. So sa diha nga gitan-aw nila nga pakyas kana nga computation, bidagan sila sa kalendaryo sa Hudiyo. Og didto ilang na kwintada igsoon nga nitukma sa gitawag nato og 1844. Kay ang pagbase magud sa gitawag nato gitawag og 7th month dinhi sa Biblia, dili man mao ang 7th month sa ato nga kalendaryo. Kay for example kani gitawag Passover, ug ang Passover gitawag og first month sa kalendaryo sa Hudiyo. Na-record na sa Leviticus Kapitulo 23, versikulo 4, versikulo 5, versikulo 7. So, ang first month sa kalendaryo sa Hudiyo is gitawag man nato og tunga-tunga sa Marso ug tunga-tunga sa Abril. Mahubitaw nga gasilibra ang tibok kalibutan sa gitawag natong Holy Week or Biyernes Santo, usahay sa Marso, usahay sa Abril, kay nagadepende man na sa movement sa bulan. Kung ang movement sa bulan sayo ni gawa sa Marso, so ang Biyernes Santo or Holy Week dinhi dapit na fall sa katapusan sa Marso. Pero kung dinis katapusan sa Marso nga ang movement sa moon nga ginakuha nga ilhanan sa mga Hudiyo diha sa katapusan sa Marso, so pag ihap nilang 14 kay ika 14th day man sa Nisan or Abib. So pag ihap ng 14 mula pa siya sa Abril. So mo na nga kaniadto sa pagkwintada sa Millerites movement natukma didto sa 1843 og ilang nakita nga adunay discrepancy. So ilang gigamitan og gitawag nato og kalendaryo sa Hudiyo. So ang nahitabo igsoon ilang nakuha ang tukma. Nasulbad nila ang diferensya nga 1 year. Kay si for example sa kalendaryo nga ato nga naandan na for example BC 10, BC 9, 8, 7, 6, 5, 4, 1, 4, 3, 2, 1, 1 BC. Unya pagaw nahimo di siyang 1 AD. Unya 1, 2, 3 hantod niabot sa 2017. Now, sa prinsipyo magud sa mathematics igsoon og ma-apply nato na sa Biblia, wala magoy zero. Mo na nga gibutangan nila og zero nga mo na nga ang counting niabot siya og 1844. Gigamit nila kalendaryo sa Hudiyo. Go Igsoon, follow up kung nakay follow up. Okay, salamat kay Pastor. Salamat na sa tubag ng pangutana. Okay, napakailain pangutana. Sa sunod na lang, Pastor. Okay, daghang salamat Brother Don Tero sa Sindangan. I hope nga nasaktuhan ka sa mao nga tubag. Okay?